Yeah, uy. Pinay lang. Takila yun eh. Going to the airport dito. What was that? Nabot na may diri sa tabakuan. Kapoy naman dagan. Wait for it! Do the shortcut! Ang gagi dia katuli na padayon. Do you want to continue or not? Kapoy na siya. Doon naman daw ni. Ato gid sa finish line. Gi, go, taga na. Finish line! Certificate. Kuya, are you ready? Bagong mata. Ibili na kita! Bilin ng dulaan. Gani, pag-igo na kuya sa batos. Pag ko, pag ginayang sapatos oh. Wow. Tamo sa kay na ta. Kuya, mangatang rata. Bala tali. Mang doa. Salamat. Paitas ito puy. Ay kuya. Imat. So number ni mo daw? 165. Kuha. 100. Shout out to my friends. Dira oh, start. Tara. Ikaw pabutangan ni kuya, ani ho? Bigas. Para batang may laban. Okay, outfit check. Sinina, shoes. Hoy kuya. Ay pagpalayo ah. Magto na daw sa start. Tayo sa ganina dia. Once again, atasin sa nato gamay no, atubangon nato ang atong art. Kung atong ikalipay kini nga kahigayunan, maghimo kitag mga pag-ampo. Amen. God bless. May nga pala tanan o panayan o paglupat kalipingan. Stretching. Stick together. Dari na tayo ito, Poy. Let's run, Levi. Let's run slowly. Ano takila yun eh? Ano mong buwan? It's okay. No, look at me. Go! Bye guys! Wala na to silang kanpi ha. Careful. Okay lang kung kapoy ha. Ayaw pagdali. Uy, kaya padaplin. Starting plan ka, tungas na.
Uy, Pia, hinay-hinay lang, di. Libay, walk sa libay. Libay. Uy, Walk lang sa. kuya, sunod dilibay, uy. Ito, Pia. Uy, hinay lang. Hinay lang ba? Tabok, dok, ya, tabok. Ay, puto ka sa kalsada, hali. Padaplin, padaplin. Padaplin, padaplin. Go. Go. Padaplin, padaplin. Go. Kaya, mag-wait akong tupoy-poy, haki. Okay. Nauga akong tilaok. Kapoy? Oh, magani, slowly lang. Slowly lang. Hindi ako sa... Gamay ra kayo sa... Slowly lang lagi. Dili magkusog daga na. Hinay lang. Walk lang sa. Nag-walk ra gani sila, oh. Kapoy. Dagan daw. Dagan. Sakit ang kilid. Yung ano siya, oh. Lima. Sakit na yung kilid. Yan mga Kuya! Ano sabi naman dinaganan? Sakit mong kilid. Oh, sakit mong kilid. Ano sakit man good? Ni-drink makagdagan water dayon. Nidagan kag paspas. Dapat gamay rin mong giinom. Gunit na sa kilid. What's with that running? Walk runner. Tara, going to the airport. Can I take a shortcut? Meow. Wala shortcut. No shortcut allowed. Kit? Ha? Sakit? Walk lang, walk. Ayun, nagdagan, walk lang. Ibay. Sakit na yung gun. walk lang. Dagan, Okay. kay gawak kayo. Dagan, nag-walk. Oh. Bro, there are like millions of people trying to race to the end. May Rhea. I think 1K ta, pin? Hoy, atan, kakita ko sa last person, di ko nakita. Oh, mga 1K lagi ta. Nanti ta bulit sa back. Oh! Pagpapanggap man ang ako, no? Yan ay kamera. Dagan. Dagan. Matupunta Amerikano. American. Kamay lang. Dre, going to the airport dito. Kani kay Pasaka ni siya. Nang kapoy. Pasaka. Slipay nawala na. Ta. Walk na lang ha. Almost at the airport. Kalayag si Libay. Kasi kuya, panahog na. Dili na siya Pasaka. Ay, muliko to diha oh. Yung di ko. Mo na dalan. I thought matutag airport. Dili. Matutag Cebu. What was that? Liko to diri. Dito man ang airport. Diri ta liko. Hindi ka matutag airport. Diri kibalik man ta dito. Kapay na. Padapling kaya kay mga motor. Diri always dapling. Water oh. Dapling. Dito, tubig. Gamay ra din. Hindi na ako. Sarap. Dagan pa rin. Diba, wait. Ano, ilabay lang nila diri. Dapat din ilabay diri. Mga 6 km. 6 na eh. Pasaka na pod. Baklay sa takay. Bye-bye. Kapoy!
Tapos na, ito patag-patag. Nabot na may diri sa tabakuan. Baklay na pud ta. Nindiri panahog na pud. Kapoy naman dagan. Bye! Ba't namin sa Ligindingan Nasyonal. Oh, tara. Yes. Padaplin ha? Let's go. Padaplin. Dire daplin. Ay dia. Ba't ako? I didn't finish mommy's Oh, dali. So. Grabe ba dyan? Bye! Dili ka po yun. Saka? Sakit imong chest? Tubig. Tara, tuwi. Uy, daplin saan? Daplin ra ka dagan ha. Daplin ra. Highway na po. Daplin ra ka. Slow lang, slow. Tiger. Burn na lang tayo. Pasabok na daw. Amandas, wait for it. Wait for it. Daplin kuya. Daplin ka? Kit. Napay tubig? Ay, kana siya. Ay, okay na, dilibog na. Okay lang, dili bugnaw. Bugnaw ako. 15-20. Isa lang. Upat. Thank you. Bugnaw ni. Dili bugnaw, di ta magbugnaw. Masakit ang tayo na bugnaw. Okay, hindi. Gamay lang. Kaya pa di masakit ang tiyan. Oh, sige. Walk lang. Masakit ang tiyan. Iba color sa nani. So, nagawan ta kuran man. Eh, walk lang tag ka na ang paspas nga walk. Go. Sabay pa yun. Go. Kapwente is libay, mapinir may mumistid. Mix it na ta kuya? Or adto gyapon ta sa route. Layo naman dito, napay mga 2.5 kilometer tingnan. Kaya, wala pa kay kapay. Dira ka maagi or mo shortcut ka. Do the shortcut. Kaya pa nimo kuya? O katong layo? Di lang shortcut. Dahil nag-shortcut. Ang gagi na, kato di na padayon. Do you want to continue or not? Layo, Oh, wala continue. kayo. Continue rin daw siya. Ito, pag di na ka mo continue dito. Dito. Singutam kayo ito. Ta? Stop na ka? Kapoy na ka? Tara kuya, stop na ka? Ay, duwa ka ticket. Or you kasi want to na-stop continue? dito. Stop na ka? Babay na nito poy kaya mo continue man siya. Okay. Ay, hindi ka magkita. Kaya kay nairin ko. Ay, dili naman ito dito. Continue man na diha. Kay layo na kayo dito. Layo pa na? Layo na ka. Or do you want to rest? Para makares na. Bye-bye. Sami tol. Ah, Dire na lang may stop na mi. Dire na may shortcut kay kapoy na slibay. How do you know this is a shortcut? Ngayon si Tupoy Poy. Kapoy na siya. Tara. Ay pagdungo. Ay napagdagan. Kapoy na siya mong dire rami. Continue pa, pe. Dili naman ni continue dire. Ay, continue sa akin. Ayun na layo kay to. Gikapoy na gani ka. Nahirap na go. Ganun ka muli. Oh, na si mami dito nagkulat ka. Dilitan awa, basta kayo ni. Basta kayo sige lang. Uy, Gikan mi diri sa forest to. Karon ba ni hayag? wala may nag-shortcut. Uy, nag-continue kami. Shortcut man eh. Baba ka. Wait. Continue. Baba. Okay. Ay! Oh, ganito eh. Anak there, yes. Oh. Gunit good. Doon naman daw ni.
Ready? Lang, stop. Ah, Stop. down na ko. Tara. Dool na may kayo, dungog na music. Nahapon na kayo. Dool nakita ko ya. Ready? Ang long way kayo ang continue. Oh, long way kayo. Hindi, why mo papuman ang person? Ngorot ang energy. Kwanta sa long way. Kapihinan ko. Dire ang shortcut din dito ang long way ra. Ready? Dalan dito. Sumpay ra. Poy-poy. Oh, diha nga dalan. Diha nga dalan tong continue. Dire straight ang shortcut. Then nasumpay sila diha. Dire ang long way. Ngitaw ni mo si ito poy-poy. Ano pa na ko? Layo pa to. Layo pa lagi to si ito poy-poy. Ito na lang siya. Dito. Di na mao. Dali na. Dali na ki. Di na ki maunan ta nila lagi. Walk lang, walk lang pas. Ay, nara! Oh, dat. Di ba dol na ta? Dol na ta. Walk na ta kuya. Let's me. go! That's finish line! Mato sa finish line ko. Siya winner! Bye-bye! Dagan ka! Dagan ka! Dagan ka! Tara si mami oh. Ito ni mami ko. Tara kuya. Go. Tara finish line. Ato gid sa finish line. Gi. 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 Go. Daga na. Daga na. Daga na. Wow, nagyapon na nga amon. Sa may hapon sa tanan. Sa tanan karakter. Finish line! Sa. Would you like to get your certificate? Tara tara. Kuha tag certificate tara. Ay, mana? Yung mana ng isa? Certificate, nara dire. Wa. Bottles. And put it on the trash bin. Natin mga basurahan sa gilid.